Alang sa kadaghanan, ang Valentine's Day adlaw gyud sa mga banag asawa o di kaha mga manag-uyab. Apan alang ni ining 49 anyos nga si Annalyn Aizpuro, di na niya kinahanglan pang mangita og lalaking makadate karong adlaw sa gugma. Tungod kay kontento na siya siyang mga kadate sa maong espesyal nga adlaw. Ang iyang mga gipanggam nga hayop. Mahulagway gyud nga kanunay sadya ang panimay ni Annalyn tungod kay igsud pa lang nimo sa ilang garahe, sugaton dayon ka sa unom niya ka mga asong Pinoy. Sila si Cutie, Brownie, Dagul, si Heart kansang ilong Heart ang porma, ug ang kaluhang sila si Palong 1 ug Palong 2. Samtang sud sa ilang bay ug restaurant, 8 iyang iring nga naglangkob nila ni Orange, Iwi, Chelsea, Lola ug Ningning. Ani asab si O nga ginganlan tungod sa giingong autism ni ini. Ang laing iring gipanganlan og Chaka tungod sa giingong kamaot sa dagway ni ini sa dihang gi-rescue siya sa may barangay Lahug niadtong miaging tuig. Apan nadiskubrihan nga usa diha kini ka Persian cat ug karon puwerte nang ka-cute ug busok ang lawas. Samtang ang labing ohing sinagup ni Annalyn kining usa pa ka buwang si Uling kansangan tungod sa iyang itom nga kolor. Gawa sa iyang mga pet sa bay, aduna say laing upat ka iro ug siyam ka iring si Annalyn sa iyang opisina. When did you become an animal lover? Since birth siguro. Kay grade 1 pa lang ako. Parang hobby ko na mamulot ng animals. Treasurer si Annalyn sa grupong IRO, Kun Island Rescue Organization, mao nga advocacy gyud niya ang pag-rescue sa mga gi-abandonar nga mga hayop. We don't promote buying. There's so many cats in the shelter, not only cats, dog, that needs home. So mas priority namin talaga yung mga rescued because sila yung may kailangan talaga. Matod ni Annalyn, iyang mga alaga ang kanunay kuyog sa mga espesyal nga okasyon. Andaman kini niya og mga lamiang pagkaon matag selebrasyon. Customized sab ang ilang mga accessories. Karong Valentine's, plano niyang mupaambit sa iyang gugma pinaagi sa pagpakaon sa mga libod-suroy nga iro ug iring sa dan. Matod ni Annalyn, di sama sa mga tawo nga mahimong mag-usab-usab ang kinaiya, ang mga mananap kanunay paraygon sa ilang mga amo. Ay, sa bed. Every night. That's our bonding time. Because I'm working man from 7 to 4. Hinuon giklaro ni Annalyn nga naglaom gihapon siyang makakita sa lalaking makauban niya hangtod sa kahangturan, apan kung di kini moabot, magpabilin gihapong malipayon ang iyang kinabuhi. Alam mo, being single naman nasa sayo yan how to make yourself happy. No? And my happiness is with my pets. Andrea Patenia, News 5.